Ayo. Ayo. Oy. On sa imo dong. Palod ko call. Oh, load. Wait lang ha. Balik lang ko sa mong number. Nara call. Pila man eh. Gis lang call, pang-extend ba? Okay, mana? Bayad ko lo. Ako asad eh. Mantay kasuklian niya. Mga tanan na ako di ko na ba siya gamay-gamay ani. Dong. Na kay gamay? Unsa call? Ako? Nay gamay? Basta ikaw, buang. Palod dragani ta na igno naman nun ta nay gamay nun. Imo na lang noy.